Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. O karon ato na pong i-upload ato ang Palamay Drama compilation part 124. O akong balikon din no mga listeners, pag balik na ko no pag pahinumdom. O kato din dili ganahan maminaw sa atong pag-intro vlog. Pwede ra niyo i-pass forward no mga listeners. Diretso ra mo sa ato ang drama. Dili lang ni makaabot og 10 minutes ato ang pag-intro vlog. O magbasa dayta sa ato ang mga comments katong last nga gi-upload nato nga part 123. First comment na to si Kati Bando. Thank you sir idol sa new upload. Malingaw na sad mi kinatawa maora ni among lingaw. Salamat kay kanimo Kati Bando sa imong pagpaminaw pirmi ug sa imong pag-comment. Salamat kayo. Si Jelsam 99, hi sir idol, maayong hapon. Busy guide ko karong adlaw, pasensya na ug salamat lingaw na pud ko paminaw pamulo work. Makapawala sa kakapoy, padayon lang no skip ads dako na help sa imuha. God bless you and family. Daghan jud salamat sa imuha diha Ma'am Dilsam 99. Maski busy jud ka sa imong trabaho no. Gatagan gyapon nimo og panahon nga maka-comment jud ka sa ato ang bag-o nga gina-upload og amping-amping diha Ma'am no sa imong trabaho diha sa Hong Kong. Salamat jud kayo sa imuha sa imong kanunay nga pag-comment o sa imong pagwalay skip. Salamat jud kayo. Dako na kay nang tabang sa ako Ma'am. Si James Panyola, salamat idol sa pagbasa sa pangalan and God bless you always. Salamat pud no James Panyola sa imong pagpaminaw pirmi o kamping-amping da no sa imong trabaho diha sa Canada o sa imong pagway skip no. Salamat jud kayo. Si Judith Sakia, thank you sir, nice drama. Salamat po diha Judith Sakia. Si Jude Plastico, idol matik na mi dire buto-buto na sa ting drama ni Modol. Muutas takla og dila na igahi oy. Salamat jud no Jude Plastico nga nilingaw ka sa atong mga gina-upload nga drama. O gusto na ko Jude Plastico, salamat kay sa imong kanunay nga pag-comment no o sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong Palamay Drama. Si Joselito Salva, salamat idol, makadungog na pud tagbakti nga way dunggan ani. Ha ha ha. Salamat ay no Joselito Salva nga sa kanunay na adjud ka no nga paminaw pirmi. Ug sa imong pag-comment pirmi no, salamat jud kayo. Isa jud na ma-appeal sa atong pag-intro vlog. Salamat kay sa imong dia Joselito Salva. Si Reggie, salamat sa bagong upload idol. Wala na skip idol. Lingaw kaayo ko mintras nagtrabaho. Hihihi. Salamat jud no sa imong pagway skip no. Dako jud na kayong tabang sa kuha, Reggie no. Salamat kay diha. Si Muha. Si Virgilio Balanay, salamat sa new upload idol. Lipay na pud ko way skip dol maayong adlaw sa nimo. Salamat jud no. Kanunay jud ko nagsalamat sa imo ano Virgilio Balanay sa kanunay nimong pagpaminaw o sa imong pag-comment permi ug sa labi na sa imong pagway skip sa atong mga ads. Salamat jud kaayo. O amping-amping na no sa imong trabaho po diha Virgilio Balanay. Si Toker Valdez, ayos na pod idol, lingaw na pod. Salamat pod kanimo no Toker Valdez. Si Jerome Lirna, nice kayo idol. Salamat diha kanimo Jerome Lirna. Si Sugar Santos, sir idol, thanks sa new upload. Sige mi katawa diri pati ako manghod. Salamat pod no kanimo diha Sugar Santos sa imong kanunay o sa imong pag-comment no. Salamat jud kayo sa imong pagpaminaw kanunay. Si Analysti, thanks idol, more drama Palamay pa. Salamat kanimo pod no Analysti. Si Rodrigo Balye, idol, pangitay ko uyab dihabi kay sige ra ko paminaw sa imong drama unya wa jud ko uyab nindot kayo imong mga drama idol. Salamat kayo kanimo diha no Rodrigo Balye. Nangita di siya uyab no si Rodrigo Balye. Basin po diha walay uyab diha no. Si Rodrigo Balye nangita uyab. Si Richard Isco, nindot kayo imong mga drama idol, makakita jud tagtrapuan ni human. No, nagbasa-basa na jud diay si Richard Isco no, kay nangita mo sig trapo. Salamat kay kanimo no Richard Isco sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Mi Tasio, okay sir, thank you, nice kayo. Salamat kanimo no pud no Mi Tasio. Si Annalyn Bruni, mao rin among lingaw idol, paminaw sa imong drama, gahuwat jud ko pirmi sa imong mga new upload, lingaw mi paminaw while go work. Salamat pud kanimo no Annalyn Bruni sa imong pagpaminaw pirmi.
Si Isabel Sirna, makatawad ko aning drama idol oy. Salamat kanimo Isabel Sirna. Si Oscar Abaydog. Salamat ta sad idol. Salamat jud kanimo no Oscar Abaydog. Kurang comment ni Oscar Abaydog. Sorry idol na wahay ko kay wa jud ko kapalit wifi idol. Okay ra na Oscar Abaydog basta ikaw walay problema. Og amping-amping na no diya sa Cebu, Grahit Karkar. Salamat kay mo Oscar Abaydog sa imong kanunay nga pagpaminaw o sa imong pagwa-skip pud no. Salamat kayo. Si Nina Castro, nice. Turo ka heart ra dayon. Salamat pud no kanin din Nina Castro. Ug mao ra to mga listeners no tanang ga-comment sa to Ug atong gi-appeal sa pagbasa ug gi-appeal pagbasa ug atong gi-appeal sa atong pag-intro vlog sa atong part 124. Ug ato nasugdan mga listeners atong Palamay Drama Compilation Part 124. Ako si Mylene, kinaingon, nga bisan unsa pa daay mo kadugay sa relasyon sa imong uyab. Kung dili kita ka mo ang gilati kay tas-an nga magdayon, dili kita mo magdayon. Mao kini nahitabo sang kinapuinat ko ali mo. Mahikalimtan. Mao ba nak? Mao na nay. Gabi inay, mamisita na nako lalaki nga akong nagustuhan. Si Bernie nay. Anak, kung ako'y pasultihon, no? Mas gwapuhan ko sa amigo ni Bernie. Si Larry ba? Mao ba nay? Si Larry ba yung nagtabang na ako, nay? Aron mamisita na ako sa Bernie. Naguyap pa siya na ako. Pero akong gibasted, uy. Og mihangyo ko niya nga, tabangan ko nga manguyap na akong iyang amigo nga si Bernie. Kay si Bernie may ako nagustuhan. Pero nak, mas nindot na si Larry kaysa ni Bernie. Oo. Mas gwapo ba yan na si Larry kay ni Bernie? Unya, ikaon pa yun kay naong si Larry. Pero si Bernie, mangkod. Si Bernie may ako nagustuhan, nay. Si Bernie. May gabi dahil Maylin. May gabi sa Bernie. Larry, salamat sa paghatod mo kang Bernie din sa amo, ha? Bitaw, salamat Bailari ha. Okay na. Mahal ka, Mayling. Busa, si Bernie may imong nagustuhan. Tabangan ka para niya. Kalipay kong makita ka malipayon. Usban ko, salamat kayo, Larry. Salamat sa imong kugma. Iampo ko nga unta. Makakita ka pa og laing babae nga mas labaw pa nako. Salamat dan Mayling ha. Nga imudayon kong gisugot. Tural ka sugton tadayon ka. Nakagustugot ko nimo. Ako mangganay nang itog paagi nga muanhi ka ron manguyab nako. Isaad ko day. Di naging kumulingi og laing babae. Ikaw na ang akong mahalon sa tibok kong hinabuhi. O kaning karong Domingo day. Mag-date unya ta. Oo ba? Bisag asa ko nimo dad-a. Dili ta ka baliparan, Bern. Mahal ta ka. Sa ihatag ko nimong tanang gusto mong mahitap. Mayling. Umuta na mo ay. Lumiyan na lang magkibuhat. Musud na ang door. Bantay day Mayling. Musud na ang door. Imuotong ko. Virgin babae ako. Muotong inigsuot sa mga. Oo. Naday. Ang anak. Nakasulang ang mayor. Mayling. Ay, sakit basta pero. Lugi ko sakit. Sakit? Sakit? Wa, bisag gamay to. Isa ni mo tinuod. Oo. Uy, sakit basta pero. Wala gi ko kabantay nga misuot ka. Mayling. Kana kay wa ka sakit eh. Sa ato pa, gamay. Ang kag-Bernie na gamay? Kaklaro, ana. Dako gani Mayling. Musagunto gyud ka. Unya magdugo. Wa man ko mo sa gunto ato nay, uy. Unya, wa man sad magdugo. Doon na dugo, pero bayra kaayo. Kampat ragid nga gamay dugo, mura na to. Ay, pastilan. Kaluoy ni mo kung sir ni ang imong mabana.
Nay, mahal ako sa Bernie, Nay. Buutan siya. Busa, di na nako siya ilisan. Bahala na lang kamay. Pili na, Nay. Apit naman gid mo tuig ang iyong relasyon ni Bernie. Unsa man? Happy ka ba sa inyong relasyon, anak? Uy, Nay, uy, happy kay ko. Tungod kay mahal ko kayo sa Bernie, Nay. Aho, maayo noon. Unya, wa pa mo'y plano nga magpasal, ha? Oh, ingon si Bernie, sunod tuig pa ko nung may magpakasal. Kay magtigo pa mo kuno siya daghang kwarto. Aho na hala, sige. Mag-agad lang ko nimo. Pero kung ako pa'y nahimutang sa imong dapit, dili ko magpakasal anang Bernie, oy. Nay, tungod ba kay kamay siya? Uy! Paitasan ang gamay nak, uy. Mura raman ta nagkaon ba? Kadtuon ta si Larry ang igiuyab. Idako bang kuno to, ngun si Antoy. Kay gibuwagan kuno siya ni Janet, human makatilaw si Janet sa kang Larry. Ha? Mao ba? Nagbuwag din sila si Gamtoy ug Janet? Adto na ko sa Antoy, bi. Adto na ko, Nay. Gaw. Mari tinuod ka balik. Gibuwagan kong Janet, human siya. Maigo sa kang Larry. Ngano da ikaw? Gamay ra day ng imo, gaw? Ayun na, ah. Oh, Ay, tanawaw. ano mo gawin mo? Manang ipalungsot ko. Diba, mura rin ko kumingking ako. Nay, rason. Pero mas dako pa ganin ako kaysa imo yung mga si Bernie. Oh, ansa? Manang nakasulti mga kaanak, gaw? Kami mga laki ka. Mapakita na mas amo. Mas arang-arang pa ning ako kaysa yung uyab, oy. Gamay kay to kang Bernie. Kung ako wingking, murag ang murag kumingking. Kung kumingking ka Bernie, murag unod sa maning o sa buo. Ting paita. Amot ganong pili ka niya, gaw. Bida. Kuan kining kinalan nga magbalik, Miss Janet, gaw. Di ni siya mabalik na ako. Yun man ako sa Larry. Oh, gaw, Antoy. Gaw? Ayaw, gaw, uy. Ayaw pagpatay og tao. Sagbaya, uy. Tungod lang sa babae, mapatay ka ng tao. Mapiso ka gani na. Bahala na, gaw. Mahal na ko si Janet. Mahal kina ko siya, mong. Gaw. Bahala rin ako. Gaw, pamati ha. Kana kay gibuwagan ka ni Janet. Taphaw ringin gugmadihat nimo. Ako, gaw. Kiniragyo ikasulti nako. Gamay man tuod ng kang Bernie. Pero dili nako siya buwagan. Tungod kay matuod ang gugma ko ngadto niya. Binuang naman na, uy. Uy, kay gamay raman buwagan. Amaw ginas Janet. Gatlon gina siyang pagkababay. Mau ba? Birthday day ro ni Larry? O giimbitar ka niya dong? Uday. Busa kuyog ta ha. Wa man ka kay lakaw ugma sa gabi eh. Wa man hinuon. O sige kuyog ta. Dako tingagi kay si Larry ay. May na siya trabaho. Day, kumusta naman si agaw ni mo Antoy? Wa na siya magdumot ni Larry? Wa naman dong. Ako ba yung gitambagan? Busa gidawat na niyang tanan nga dili gid sila si Janet pas usag-usa. Sige ha. Mo na to. Adto ta sa birthday ni Larry ugma sa gabi eh. Ha? Day mailing. Uy, salamat ha, Bay Bernie. Mailing, ganiyagi mo sa kong birthday. Nangimbitar man ka. Ong ni ako. Og diyan sa nako nga akong uyab nga si Mailing. Mao na Larry. Higalang pag-ila ko nimo. Mao nga ni ako. Happy birthday day, uy. Ay, salamat. Diretas pikit sa misa, oh. Ngata, yapaghaman, inom tagamay. O ba? Mo inom gid ko ron. Niabitaw sa Bernie nga mo bantay na ako. Nga, imo sinita kayo, Bay Bernie, oh. Ambe. Sabi. Ay, blagi. Tubog na ko, Mayda. Dapat na. Sad, ubog naman ay. Ha? Bernie, uli na ta. Kita naman luwang niya din, Dito eh. ta. Uli na may bayoy. Uli na. Uy. Bernie. Sa, Ang mo gata. ka. Katog manon kaubog. Ato na siya ang pagkatulog ko sa kwarto. Tara, sunod na sa kwarto kay. Masawa na ko ni Bill. Nagatulog na siya sa sahog. Ano naman
na siya sa saog ng kiputang. Ana siya sa kama ba? Diyan, kitang duha mo doon kama. Zay, iyabag ka? Binuang na alarya? Hindi, abo. Yubo mo ko dyan mo short o brief. Ay! Oo. Kadako na good na. Kataasa ng imulari? Hindi ko pa botilya sa... Hello? Hindi tayo ibog ni mo tayo. Busa, ako kagalong gabiyo na. Larry, ayaw. Asa kayo? Ayaw ba? Ayaw. Ayaw ni. Hindi ka ni. Ayaw ba? Di ka ani ganan, ha? Di ka ganan ini. Kadako, ani. Murag botilya. Lahi, jenis ilang. Ilang matandong tayo hupon ito ilang. Ikaw may... Ikon ka, ani. Ikaw ko ma. Buo tadi yung panty ha. Buo tadi. Buo na gini. Buo na kayo. Sige. Andos ko. Birahe! Bumbahe! Agay, Larry. Gibutangan ni yung tabletas pakatog ang giinom ni Bernie. Ngawa kini makamata. Nakuha kit ni Larry akong pagkababay. Umansa na itabo naman ni Larry. Akong gibuwagan si Bernie. O kaloy sa Kinuo. Kaslundan na mi karon ni Larry. Si Bernie, luoy kaayo. Igo na lamang siya sa paghilak. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Junjun, ginaingon, ang tinuod nga magtiayon magtinabangay. Pero kung makaswerte kag tapulan, iuli sa inahan, oy kay di na mapuslan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Be my lady, come to me and take my hand. Oy, And be my lady. kinsa ro nagkanta? Truly I must make you know. Liliong kas bintana. Ayo. Oy, Ayo. Junjun ron. Kisa Junjun pa, oy. Si Junjun ba? Junjun ko si Juan de Gracia Junior. Ay, siya, Roy. Uso pa na irong harana? Ngayong gabi ninyong tanan. Oh, biipon ni mo, John. Ati man na imong bisita ro na. Nga nung nagkanta-kanta man ka, Jun, unsa day mong tuyo? Siya raw ka makasabot. Manguyab to ni mo ron, Runa. Unsa? Dali agud. Pila pa gani kabuwan nga nagkauyab sila sa Runa og Junjun? Kasal agad? Sigayan. Sabot man silang do. Kasagaran na ba sa magminyo nga kaliyot lang ilang panag-uyab? Uy, magkabuwag yun. Ay, pindiras to, uy. Karon kay managtiayon namang mong duha Rona, Junjun. Pag sinabtanay inawon mo. O ma? Ug ikaw Rona, di magminaldit aha. Sabtang akong anak nga imong bana. Pag sinabtanay intawon mo ha, nakasabot. Depende na ma kung unsa yung buhaton nga ako rin siyang sabton. Pero kung dili na pud ko makasabot, lain po kay dili na ko siya awayon. Uy Rona, ayaw pag pinaldi taday. Kay lagmit magkabuwag mong duha og sa akong anak. Oh, nya, kumusta naman ha? Bay Juan de Gracia sa Sidon. Junior pa yun. Kumusta naman kinabuhis minyo? Grabe ha. Kompleto maganda akong pangano eh. Sa naman ha? Kumusta na? Okay pa sa so far. Kompleto okay ba? Super ha? Bulbida no? Lami, ha? Alam eh. Sa kag mag-ilit tag kausa no? Unsa? Sure eh. Bina ko kada gabi mong birahan taon ha? Kada gabi mo mag-charger. Kuan, egg saba ini, bay Fredo ha? Ato-ato ra gani. Storyahe ko eh. Ang tinuod bay, wa pa gyud ko makapatong niya. Ha? Egg saba, gusto sa nin. Ay, Hinaya. Nga bay, Wa pa ko makapatong. Sa wa pa mitas la ni Runa bay. Kitugo man siya. Ha? Iyos pa na. Labi ka na sa gudo ko. La,
Lain kayo ba? Unsa mag-alain? Unsa? Di maayo. Inulit na naman ka, ha? Di ba ka kasabdista? Joke. Wala mo to, ha? Di ba taon ka kalaing tinuhuan? Unsa ka, oy? Unsa? Dili ba yun? Pero kung pure katoliko ta ba? Pure katoliko ta. Pidasan mo. Birahin na. Daril na. Uy lang. Kami na kang gapas inyo, Truboy. Ay. Uy, bahala na niya. Ipon mo na sa unsa Gidugo lagi, gidugo. Medasas. Tsaka libayar na niya. Birahin na, oy! Rona, unsa naman? Ha? Unsa na? Sa naman ba? Unsa man? Wa na kaduga. Hagbay ra. Oh, usa? Wa man ka musulti lagi. Musulti gyud di ay ko. Lain sa kay ka. Wampun ni mo kaya be. Karon pwede na dayo kayo na eh. Pwede na kaayo. Pero, Say, pero unsa man, ha? dahil alang ha, kay malarga pa ko. Butambong ko sa seminar sa Bohol. Mga duha ko kaadlaw dito. Oh, unsa? Mo ba? Uy, muban ko, uy. Sure ka? Oo, lagi. Ato ba yung gusto kung mauban ka? Ako free ako, pero ikaw dili. Oh, sige lang. Basta kay makuyog ko, ha? Sige na, Rona. Oh, sige. Akong sultihan akong boss. Uy, wow! Nindo tayo ng dapita, Rona, uy. Anilan sa katinis sa tong cottage ha. Kay mag-seminar pa mi. Okay, sige, Rona. Inigbalik niyo mo din niya. O kayo na nako, ha? Pero nga po kay ha, kining dili ko sakitan. Digig kasakitan, Rona. Digig. Palamian, di ka. Sure ka ha. Oh, lagi, sure kay ko. Oh, ang saman, karon na lang pa. Oo, may alas 8 sa buntag. Karon lang na to, okay yun. Ay, kala, ay sad. Uy, kaya sad sa oras, eh. Alas 5 sa hapon pa sila mahuman. Mahuman silang seminar. Bida ba ay? Nya, tagbawon gina ko si Rona ba? Palamian ako siya mayo. Kanang lami nga di niya makalimtan sa tibok niyang kinabuhi. Sakay akong buhato na. Aron di ko laayon diri ba? Asto, mugawas ko din sa cottage be. Magsuroy-suroy ko ning beach resort. Magpa-vitamin C ko. Tagang mga Amerikana nga nangaligo ron diyaw. Nga nagtupis lang. Tagbawon sa nako kong mga mata. Oh, kusugas baw din niya. Tanda. Uy, doon ni Amerikana. Kanindot niya lawas. Oh, nagikyad sa iyang dako nga tuwalya. Uy, mahigda siya. Hala. Uy, unsam na siya. Iyang gihubo ang tupis nga iyang gisulog. Oh. Gusto, isulog ko niya akong sunglass aron di ko masakpan ba nga nagtanaw ko niya. Kini. Niya. Pastilan. Kalamitan akong sa Amerikana. Mudaol ko dapit niya. Kunuhay, nagsuri-suri ko ba o nagtanaw-tanaw sa palibot ng beach. Pero pasiplat na ito. Magpaso-paso na ko. Kunuhay, huwag kong kabantay sa Amerikana. Hey! Hey, kuno. Hey? Ala, nakabantay siya na ako. Anything? No, I'm not anything. I'm Junjun. Will you please put the lotion at my back, please? Put lotion at your back. Yeah, please. Okay. No problem. Kini bro, money. Give me your lotion. Here. Okay. Oh. Pastilan, kalabi og Thank sampot ng Amerikana. I will put the lotion na at your back, ha? Okay? Oh, okay. Okay, wait. Okay. Yan. Uy, kalabi. Time ka ni kahintang. Nigahi man si Junior ni Barog kalit. Okay, I put na ha, at your back. Thank you. Kinuog ko. Uy, hala. Nihayang ang inampak. Uy, kalami. Si Rona. Nahuman na din sila. Sa'yo ming nahuman. Kay nahuman naman ang topic nga among gidiscuss. June, ay kalain ha. Ba naman ti ka. Pero mohang yung kunin mo nga mangita na kagtrabaho. Nga nung napunta man ta na Rona. What?
lang. Naapil man sa among discussion ganiha. Naangay gyud nga ang bana ang dunay trabaho. Kaysa asawa lang ang dunay trabaho. Oh. Kay magtiayon, angay magtinabangay. Sa kalisod o sa kalipay. Di ba, mao man nagisulti sa pari nga nagkasal nato. Mao sa na-discuss namo ganiha sa among seminar. Ay, unya na nang apply trabaho eh. Dali na, o kayo na nako naro na kay ganin na ako naginaminam. Ibaw ko. Naghinam-hinam na ka. Kay nakakita mo kag Amerikanang naghubo ganiha. Unya ako imong pahimong Ay, sige tabi niya. Hubuan na nagisulod niyo. Dali. Mag-shower yun ako, uy. Mag-shower ka na, lami na. Dungan na lang ta. Dali. Wow, kanindot ining nagtupad tang sa bathtub. Ay, napagsikik tapi. O kaya ng angay ni mong ukayon. Sige. O kayon ko ni, kini. Oh, katabi. Kini. Kini nga akong giukay, ha? Mo ni maliknis, ha? Kini? Nagkikilok ka na. John. Rona. John. Kalami ani, kaugdoy ni. Ito ni mo. Saktang. Nag-finger. Di mo pag itong. Lami ka. Lami. Dili ka ni maoro na, di mo. Doon na pailaing lami ini. Unsa man anak ka kay ako ni ipasoda. Gusto ka? Sige na. Sige na. Ipasoy ah. Sige. Yeah. Top. Plaster. Yeah. Kiri. Isyapol na ako ha. Yan, John. Ano na? Kalami mo. Salami. Ang American. Ikaw. Ikaw Roman lang. John. Uy, sago ni. Ganun, di pang labay man yung ako mga biste ha? Iuli ta kasi imong inahan. Wa gabae. Ako rin nagsigig trabaho niya. Ikaw, wagit ka magitag trabaho. Napila naman ta katoy nga nagminyo orang gapon. Iuli ta kasi inyo, oy. Liwat kasi mong pangan, tapulan. Juan de Gracia Jr. Ay, nagbuhatan ako ron na. Sagda lang kay, doon na lagi ko yung trabaho na. Sige na, trabaho na ko. Padahay! Mao diha. Ngay mga asawa nga doon ay trabaho, pero ikaw nga ba na, bisag ganus away, yun ka manikamot nga makakita trabaho. Gipulaan ako buhi ni mo, Junjuna ka. Gipulaan ako! Rona! Giuli ko ni Rona sa akong mama. Alam sa kagwantag sigig buhi na ako eh. Kay, wa man ko mangitag trabaho. Ta na ako nga, gipulaan na ako ang akong asawa. O iya na lang kong giuli sa akong inahan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnold. Ginaingon, gimahal o gihigugma ko ang akong asawa. Mao nga bisan og unsa pa siya ka inutil, wa gyud ko mga bit. Mao kining natabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, kaya sa akong asawa nga nagpalit og sudan. Ay naman to. Gutom na kaya. Nagsagol na ng gibatin ako na. Katurjakon ko. Unya, gigutom sa ko. Ay, tabi. Oh, Yan ako doon! Nakapalit na ko og sudan nga ang akong asawa. Arang-arang gini, anang akong asawa. Dali na, day! Day, Mercy, dali na. Okay, agbay, kaya kong kakanunon dayoy. Dali na, day! Gaya ni mo dayoy. Na, Oh. kaon na ta. Ay, ganihar ko kakanunon. Gutom na kayo ko. Niya, unsa man ang imong sudan nga gipalit, ha? Humba nga baboy. Adobo. Ginhawaan sa baboy po. Agoy, pulos baboy mong tao na. Uy, high blood ra ba ka, day? Ay, bahalag high blood ko, uy. Lami kang ikaon og baboy. Naku. Tana na, kaon na tana. Busugan ako, eh. Busugan ako, eh. Lami sumba nga lata kay, uy. Unya daghag tampo. Maugyot. Bilibas na ako ng daga o gumba. Uy, suyok man ni mo hastang mantika. Day. Ganina ra ba ako? Ganina ra ba ning tuskig nga ako? Naganihar gid kay ni. Hantod re. Gabagal lagi hapon ay. Mao pa? O sige.
Pahilista na. Pahilis na ka na. At tatas kwarto na kay... Ay, Ginahan na sa kong mukha o kung bada niya. Musuyo pag mantika. agoy. Imo na siya kung sayo pa na. Kada, murag lami na da. Tanan na, kwarto ta na. Mientras nagisog pa ng imo, ha? Let's go! Marishi, kalabas na. Dani mo, Imo magi. Ako manimutanan. Ay, inahinay sad, uy. Ay, kalami yan, aday ka na. Ako naman ang kuantay. Pilman. Sige pa. Ala. Nisulira pa muna imong mga tanay. Uy, ala. Nagbuha ang imong baba. Ako aday. Lain naman ang buha. Ginawa ko. Diyos ko. Uy, giatake na sa imo. Giatake lang kagay, Blay. Day. Uy, ospital. Gagaw ka ospital, ay. Nagabian ka sa ikatulo ni mong atake sa hibla day, uy. Ug ni, ay. Nguhal ka na natin, musulti ka ni. Nguhal na ka. Naglingkod ka na lining wheelchair, human ka, nakagawa sa ospital. Bigda, Long, pangabit, ha? Pangabit? Uy! Day, uy! Kung mutukar ka nga akong gana day, mangita na lang kong paagi nga gawasan ko sa akong gana day nga di ko mangabit day. Ha? Magkinamot na lang ko day. Ang pagkinamot, God. Ha? Okay naman gapong kung didiron. Basta ayaw lang God pangabit. Maluoy ka. Unya, makatulid pagkaka kung pagdaon di ka kung jajiron di ka. Pwede yung tingali eh. Ingat ka lang akong lawas at maplat ko gida. Kay pwede naman yung usa ko katiil. Lisod naman kong bilya. Ikaw na lay bilya sa akong duha ka pa, Adong. Uy, sustaon sa di mo day, uy. Sige. Sige, day. Anak na lang. Basta, di gyud ko mga bit day, Mercy. Di gyud! Mga ba? Haso na kayo kung gigiro niyo mo ang imong asawa? Otay, Ay, utay. maulagi tayo, eh. Matagbaw tag pahimutang niya sa katre aron paigdaon tay. Usay gani kanang kapuya na kog alsa niya tay. Unya mura og mugawas ng akong gana. Anak na lang nako siya sa iyang wheelchair. Birahan tay. Pasibuan nga ba yung Lagi tayo. mahugma kang wheelchair niya kinakaso ba Tay. yan na taon jijira? Uy, sabi niya, Mao yun tay. wheelchair jijira? Sabi niya, sahila, uy. Jir. Pangabit, pangabit. Ha? Paminaw niya ko, pangabit. Uy, tay. Nindot ay kung tambag ni mo ay si Janet ay ibugay nga ni mo. Agwanta ka man yung asawa ni mo, inote nga ay. Anak magjijira ang wheelchair, paya, po, kalakiya do. Kanya bang manote nga maglingkod na lang sa wheelchair, paita. Di nga lang raba kayo ng kuan ay di pa basilag di mapugon makapurigit. Kalito kita ini da. Makapurigit di ana samot. Gusto gyud ka tay. Stilang. Diha gani kausa tay nga ako siyang gijirjir nga nagpurigid sa tay. Tingo. Mao lagi unya, lami naman kay tay. Ay. Ako na lang gitiwas uy, bala og napiksa na nga akong tiyan sa iyang purigid tay uy. Lami kayo. Kahugaw bilang tao. Bahala na tay basta lami. Makalagot ba niyo mong pamingaon? Ay, hugaw pa kayo. Kasyo ba yaw? Kaayo ba imong susuon yung baba ni mo oyo eh? May kang kumus-kumus yung baba mo. tay. Kumut-kumuton. Sa may gusto ka? Agwanta ka man yung asawa mong wa ngay ayo eh. Inotil niya. Amahan ko ni mo ha. Patuon ako. Busa, paminaw og tambag di ka samahan. Ayaw lang og kuani kay bagi si Mercy. Kay maluoy man pud ka. Pero pangabit niya mo na hindot. Pangabit jud anod. Muninindit ni mo tay da. Amahan ta katatay ta kanya imo kung inon mga bit ko. Kapuya ni. Di lagi ko mga bit ay bahala na. Di ko mga bit oy. Mura sig pagtulong ano.
Lain sa na tayo, di ko gusto nga makasa ako sa kong asawa tay. Bahala nang inutil na siya, mahal ako sa Mercy tay. Sige, bahala kay buhay, oy. Bahala kay buhay mo. Bahala ka, doon ano. Uy, Janet? Ikaw ning kalit mi alis dan? O, Dong Arnold, ako. Uy, Ikaw sayod kada ko kung gusto nimo. Busa. Kay, uwa ka magid mo dool na ako aran manguyab. Ako nga lang manguyab nimo. Mahal ta ko, Arnold. Busa gusto ko nga magkarelasyon ta. Bahala og himuon ko nimong kabit. Sige na, Dong Arnold. kining Janet, kuan ba? Sorry kay ha. Abi nimo no, mahal gid kay nako akong asawa. O di gid ko makahimo nga magluib ko sa akong asawa. Di gid kayo. Dili gid. Dahil Janet. Arnold. Mauno, bugo ng amigo ni mga si Arnold. Ako na nanguyab niya, pero iya kong gipalibaran. Sobra lang ang pagbahal o paghigugma ni Bay Arnold siyang sawa. Boss ha? Ay, nagpabugos yung lingon taong Bay Arnold taon. O yung ikaw ba? Naibawa mo yung ka nga nakagusto ko nimo. Kulisog lang. Ha? Ako ni Janet. Bida. Ay, pakaslan tayo yung kami sa kasa. No, pa ko plano nga magminyo, uy. Ug kung magminyo ko, di sa ko nimo iking, uy. Ah. Di ko mamana og tiguang upaw. Bangas ka, Janet! Mo ni sulti ni Janet nimo? Bayiking? Alage. Akong iking rope installation tao dito. Kato ang akong rope. Iking rope binding installation. Mao mo tatoy akong gusyo nga ako hatag tato niya. Saan? Ikaw may gusto niyang uyabon. Bahala na kurong mahimo siyang kabiti mo. Uy. Bidang prayta bayhana. Ako gusto kong magkaoya. May di ba dyan ako? Ikaw may kuno'y gusto niya, Bernard. Ay, bayiking ay. Bahala nag-inutil na akong asawa ay. Bahala magkalisod ko. Di na ko na siya luiban ay. Di good bayiking. Sige bay ha. Uli na ko bay ha. Tukar akong gana da. Ay, ay. Ulis ako. Jejero na ko akong asawa. Taag na si Rodo! Ano ito ay? Forbida, dakaw yung gugmas by Arnold siyang asawa eh. Pahalag magka... Grabe sa lain na siyang litukon niya eh. Pero, sus, in love yun siyang Mercy Town. Basta mag-jir-jir sila nga, wala na inong dance Mercy. Iyang giagwanta. Forbida. Bisan pa kunog, singo kuno siya, baho. Lahi, isa di siya da. Lahi, isa ni siya by Arnold kung mahigugma. Agalong nga sa mangkutin mo kay Lami na kayo day. Kwarto ta. Dali. Mag-up mo ka itong ni Jeje na ka-rebanse na pagka. O day, ribansin eh. May na lang ni kay sa mga bit ko. Dali. Kahumot. Kahumot o gangso. Bahala na nig baho gangso ni mo. Kay love kay ka ni. Love ta kay ka. Pagayod ng dagang manira ka kaya naman kung mabati gana. Di nagibanta. Bahala ni. Aliri. Ang doon ni mo ka pa. Ang bingato ni... Karot ni pa. Okay, ma! Gahian eh. Lami na kay day. Ikaw day, lamian ka day? Kay lami. Unsa wi lami? Kay katugon ako. Ako. Sige. Ingon ana gid kanunay nga hitabo. Kuray malipay kun mujer-jer ko sa konsawa nga inutil. Di naman siya batiyon og gana. Apan happy ko kay mahal kay na ko ang akong inutil nga asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gina. Ginaingon, doon naghihigayon nga ang lalaki nga imong likayan, nga imong kalagutan, ikaw iyang mahilaptan. Huwag kining naitapos ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan.
Waldo? Ikaw na sad ning kalit nga mitunga sa agianan? Sorry kay day. Kita na ko nagduong kasi inyo. Dali de ko gani. Aron tanga di ka. Asa naman sa ituyo ni mo eh? Pulog yapon. Ang nguyab-yapon ko nimo. Hala, uy. Kadaghan naman ta kay Pasted Wilds. Di lagi ko ganahan ni mo kay maglagot ko magtanaw sa imong naw. Pitasan ni mo eh. Saman, gusto kang luguson di ka? Ha? Sige! Lugusa! Kay human ko ni mo lugusa, maghikog ko. Pita, ginanay. Sugtan lagi ko kay ibugi ko ni mo taon. Tabang mo! Kita yung wabirin ka sa... Tabang! Sa oy, noon so! Bahala ka na! Musaglit ko! Tabang! Gaya ko gilugos! Unsa, oy giatngan ka na sa ni Waldo sa daan o gihulga kang luguson. Uy, nay. Pagsinggit na kong pakitabang, midali lagi dagan palayo. Ipastilan din na ayaw yung kumpiyansa anang tawhana ha. Kana kay iya kang gihulga nga luguson. Nagplano yun siya dautan ni mo. Karong gabi, inay, inigpamisita ni Larry na ako. Sugto na ako siya. Aron dili na magsamok na ko sweldo kanunay, uy. Maayo pa na sige, nakagusto ka man ka ng Lari. Sugta na siya. Ug hagda na yung minyo. Aron di na magsamok pa ni mo sweldo. Kay bisag magkauyab pa mo, unya di pa mo makasal, ay magsabok-sabok man lang gyapon na nimo kay daga pa man ka. Hagda na yung minyo si Lari. Ingon anak yun ang buhata, Ginahan. Salamat. Salamat kay imo day kong gisugot, day Gina. Kana tungod kay nakagusto sab ko nimo, Lar. Og si Waldo ba? Magsige lagi kapon na siya panguyab na ako bisag kadaghanan ako kibasted. Unya magsige og atang nakustan. Gihulga magani ko niyang lukuson. Mo ba? Niyabag na siya? Ha! Karon nga uyab na ta. Basta magbinuang na siya mo og atang diya sa daan. Ipapulis din ako na siya. Gusto na lagi unta ko magminyo na, Larry. Aron dili na siya magsamok na ako. Karon nga uyab na ta. Ako inon niya si Papa ug Mama nga magminyo na ta. Ay, salamat! O sige, magminyo na lang ko, uy. Kay maglagot siya ko anong Waldo nga magsigig atang nakusdan. Pero ugma, manuroy ta day ha. Mag-date ta. Sige. Nakagusto man ko nimo. Ug unya uyab naman ta. Basta sige, mukuyog ko na mo bisag asa ko nimo dad Larry. Umuta ni mo rin. Namikin kikik. Shit, kagilok. Kalami, Agay, kalami, Ang kamot. Imong gihapyod sa akong upos. Samtang imo ko gitid. Lami kay mong boobs ka. Kalami. Karon pala. Tunto ning doon mo ka pa. Ako ni ko anak ako, Lamig na kay. Karon kay. Sakit. Sakit. Pirmiro'y sakit na day. Gamra, oy. Sakit. Gamay ra. Sakit gamay. Gamay ra gihapon. Sakit day. Gamay. Kapuyay. Duhagid karon ang itong nakuha. Lami pa yung ikatulo. Pakasli ba yagid ko, ha? Pakaslan. Kabi na ka virgin ako. Sakit pa ba gamay ang ako? Dili dead ako. Gamay. Sige, sige. Magpakasal niya ta. Magpakasal ta. Unsa? Nakuha na ni Larry ang imong pagka-virgin kahapon? O, nay. Busa kinahanglan nga iya nagig kong pakaslan. Beda, kinira pag ma-virginan tahas kag sakita ra ba? Ako bitaw atong na-virginan kong anhing tatay mo. Luha-luhang matakos ka sakit, oy. Huh? Bong ka ginhawa anak, oy. Hala? Mao ba? Wala ako lagi. Wala Kaya gay ko naman. bati grabing sakit ato. Oy. Sakit pa mo gay pinakansol migas. Oy, way ayo. Way ayo, Gina. Nay.
tayo, uy. Mga gamay, rang sakit nga. Ipamati mo. Kaya di naman ko na, dako ang larigod. Katilabay ako anak kaniya tuno. Ha? No, mibayad ko anak niya. O dakong kantidad, uy. Para lang yun ka makatilaw ko ba niya. Pero do, ay, nagbahay ko, uy. Kaya niya no, ay. Ako na siyang gipamungi na. Sobo ka na ba yun? Oh, Uy, nabagoy terminong pamungi ki, oy. Giki lang, giki. Badayot, oy. Bitaw, uy! Kana noon si Waldo, day. Ay, katilaw ko niya. Askang tagbawan ako. Naghanapin ako na tilawan, uy. Dako kay niya, day, no? Lamia, di day, uy! Ay! Bayot. Ay! Animal! Buhi! Ay, pagluglog. Kita ka ni. Ha? Kutsilyo. Lugabog lang singkit ka. Tana na magagdi. Dahil payag di asunahan at ito rito. Tana na yun! Waldo! Waldo, ayaw! Ayaw ko po ang agupante! Waldo! Kapinong sagbot aning imuho. Murang 14 anyos. Bago pa lang gigunan! Umuubot. Waldo, ayaw Ano mo sa intaon! sibuya? Tempa, uy! Ayaw bagil. Baan ang imo bungot ay? Ayaw! Ayaw! Waldo! Lagi ba? Waldo, ayaw pa! Self-defense man na! Ayaw do kaya! Tanawa na eh. Wala! Ako! Taas! Waldo, ayaw! Uy! Mamatay ko, anak! Kini ako indunggab ni mo. Ay! Ikit ko. Ay! Hinaya taon! Ay! Kadako ba, anak? Kasket! Agay! Hinay! Imo dahil. Aptos ba, anak? Uy! Agaray! Agaray, ah! Agba! Kaming ko dahil. Ayaw ko dali! Uy! Doon! Nakuha kit ko sa makadaghan ni Waldo na itong higayuna. Grabe ang kasakit na kong gibati. Uy, di ang iya kong gilabtan. Mga, sinalay akong gipakaslan. Maikong naman ko mapakasal sa kong uyab. Uy, kay nakuspat mang akong ginhawa ag apil. Uy, kadakos ka sa kang Waldo. Ang hang lagi. Ambot na lang. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si JB, ginaingon. Ayaw i-taken for granted ang imong kaminyoon. Mahal ang imong asawa, labaw pa sa pagmahal mo sa imong kaugalingon. Kay basig sa kaulahian, ikay magbasol. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Labaw na kong wakay lamig. Kapoy ni mo. Ikaw na lang Grabe nila kung away sa maglinutan. Sa inilatan ang imo. Bot lang din mo. Ikaw na lang sad. Ha? Kung kumahangol ni mo. Laban ako mahangol nimo. Ayaw ko pagpadlong na. Kay makasabot na ng ating mga anak. Sadlo ko na tanim mo buwag kang taghang mga 42 anyos ha. Duha ka tag 21. Swerte ko na ikaw ang nabana. Kibuutan o may bisyo. Ina magtugan ko nimo. Sige, sige. Gilok akong kutunlan. Mayo. Natuon ako ang kaugalingon kong laway, day Shiba. Ay, na-renew na ba ang inyong mga visa? Oo, mami. Yes, mami. Unya ka na sa ninyo ibili na ako ang akong mga apo, JB. Sa sunod semana pa, mami. Paliw ko niya mis mga bata, mami, ha? Kay may pasalubong ka na mo. Ay, okay, ragway pasalubong. Ang importante nga safety ang akong mga apo. Diin ako og si daddy ninyo ang muatiman. Basta kay pag-amping in taon mo sa inyong pagbakasyon sa Japan, ha? Nindot kayo ang Japan, mami. Bitaw, mami. Daghan kay mga hapon sa Japan. Ano? Giti karako, JB. Murag, nindot ikatawa ang imong joke, JB. Karaan kay mami. I miss Japan, sobra. Dili ko mag-work for 3 years. Mo ba? Nya, pili na uyab ni mga hapon, day. Di maihap sa kamot, JP. Sa? Daghan ko day kang nauyab na hapon din eh. Oo.
Uy. Joke. Nakauyab ko pero usa ra ka buok oy. Pag first timer pa nako. Bila ka mga Brazilian ang imong nauyab, dihang nagsakay pa kag barko. Patod nimo mga babaeng Brazil. Maugay mo sugad sa inyong barko. Sagwa pa kini makadungkos pantalan. Di maihap sa kong tudlo eh. Ay, mao ba? May hinuon. Tagbaw gyud ay kat pamukpong kapayas. Kay dagko pas bungas kapayas ang dughan sa mga Brazilian. Di na lang ta magsigig binuang ha. Kay kinao, nanguwa na ka. Nagsilos na ka, ha? Tara. Adto tas Disneyland. Magtagbaw tagsakay sa mga rides nila. Unsay ato? Mo ni ang bahay ni GB Del Mundo? Oo. Pagkawasa siya. Yun na, sir. Kinsa man ka? Murag sukok man ka ni JB. Ako ang banas, babae, nga iyang karelasyon. Uy, unsa sir? Basig na sayop lang ka, sir. Ako masayop. Niya picture ni GB, oh. Ug siya akong asawa, nga sweet kayo nga nangaligos dagat. Si JB tuod. Kaling sir, wakar din si JB. Tuas Japan, kauban ang iyang asawa. Mo ba? Sige, mabalik ko nini. O sulti siya, nga makigusay ko niya. Banas sa karelasyon ni JB? Oh, mao ka na, mami. Di ko makatuo. May babae si JB? Iyang kiluiban si Sheba? Dad, basig na sayop lang ang maong lalaki. Wa siya masayop, mami. Nagda siya picture nga naa si JB o ang iyang asawa. Nagginaksanay nga naligo sa dagat. Oh my God, no. No. Ganun sila mamauli, mami. Next day pa po, Dad. Pastilan. Nisuod magproblema kining atong anak. Oh, si JB na nawag through messenger. Oh, JB. JB! Ay, mami, daddy, kumusta mong duha? Ready na nga mong pasalubong ninyo, ingon man sa mga bata, di ba? Pauli na mo. Pauli na mo kay dunay lalaki nga isog kaayo nga nangita nimo, JB. Mao ka na, JB. Usa? Kay nga naman ko niyo, Mami. Ngano? Mami, tabag ako. Istoryahan ta kini kong niana mo sa Pilipinas. Kinsa mang lalaki ha? Wa magpaila, JB. Basta nagda siya picture nga mao iyang gipakita nako. Ako yung nakatubang niya. Picture? Oh, picture. Nibo og sa iyang asawa ko no. Unsa? Sige, Mami, Daddy. Mag-istorya ta bahin iniinig pauli na mo. Bye. JB, unsa man ni? Siba, ako may baw ini. May bawaan bitaon niya ni nato unsa ni katinuod. Pack up na ta. Gusto na ko mo pauli balik sa Pilipinas. Tingog sab diha, JP. Sukad nito pang eroplano nga itong gisakyan from Narita Airport. Wala naman kay Ik. Di kulbaan ka ba? Nasayop ko sa akong pagtuo. Nga swerte ko nga ikaw nga ako nabana. Sabay na ito magsulti day. Wa ko magdahom ini, JB. Wa yun. Mao kini ang picture nga gibilin sa lalaki nga nangita nimo, JB. Dawata. Tanawa. Ambi, Daddy. Okay, tanaw. Ikaw kini, JB. Let me explain. Sige, explain na yun! Sheba, naon sa kalma lang. Nakaila ko siya sa Saka Beach Party og... Nakigrelasyon ka dayon niya? Wa ka maghuna-huna nga may pamilya ka? Sorry, Shiba. Sorry is not enough! Shiba, istoryahin ninyong duha. Mami, dada nga atong mga apo. Isuroy ta sila. Pasagda na to sila si Shiba o JB nga mag-istorya sa ilang problema. At tana, mami. Tana. Daddy Lo, nag-away sila si Mami at Daddy na mo. Ikaw, gusto ko lagi si Mami Shiba ni Daddy, JB. Huwag man sila mag-away, mga apo. Weh, nag-away gani.
Ay, nga nung mag-away man sila, oy. Mas ilang awayan nga mga buutan man silang duha. Nalang nangayog, sorry, Daddy JB kang mami. Ang kabati day mo, mga apo. Oh, Daddy! Oh, Daddy Lo! Nanikahim ang magkana ko ini, JB. Nga naman. I'm sorry, Sheba. Ayoko, Daksa. Pasalo ako. Huwag ko atong gayon na. Pagkakon ka. Uy, iko. Ayoko sa buhi. Ano yan? Li, hindi ko yung pasayloon. Please. Ayoko, Daksa. Buhi, iko. Unsaman ako nga ko, JB. Unsaman. Wa, Sheba. Pero nga nangangita pa kaglain, ha? Hindi ko, hubog ko. Sorry. Buhi, iko. Hindi ka kabuyan. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Sheba. Buhi, ilang ko. Buhi, iko. Inak ko. Sige na, ha? Sagot, no! Buhi, iko sa ba? Pasaylo ako. Kipasulan ako kung tanang na ako. Please, pasaylo ako. Di ka ba maluoy sa mga bata kung magbuwag ka, ha? Shit! Ikaw! Naluoy ka nila dahil nakita kagalipay sa iyong babay? Nagkadaon na ka sa mga anak! Di siya pasaylo ako. Sige kayo ko na hubog ko. Ano'y ganawa ko may bawang sa iyong buwag. Tagay kong chance, please. Chance! Chance! Saktan ko! Sakitan ko yung pagsagpal ako, ha? Ayoko sakit! Matay! Hindi ko kasabuhat. Ang JB, buhi! Magsahod ko. Buhi! Ay! Buhi! Buhi ko. Di pa sayalo ko ni Sheba sa akong nabuhat. Di madailalim kung may kat ka. Labi na gid og minyo ni. Ang kat sama sa usa ka prutas nga durian. Ho, apan laming kaunon. Pero di na kumusab. Dili na. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Joy. Ginaingon, kung may anak o asawa ka na, ayaw nagpangitag problema. Mao kini na itabos akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Atras! Atras! Sige pa, gamay na lang! Atras pa! Tugaya sa ninyong naabot, good. Kami niabot ang mga karning baboy. Mao ba? Sige, tabangan ti kag diskarga kay daghan ng mga suki nato nga nagpaabot aron mamalit. Basta ba ng oras sa inyong kapahuway, uy? Ano sa mga Irish? Isapot ka? Isapot. Ibis half day ra ko ron. Abta naman tag alas 2 hapon ini. Pasensya ka. Kay trabahan ti naman ta. Kung ako'y maamo, basta half day ra gyud. Irish, Joven, sorry ninyong duha ha nga naabtan tag alas 2 sa hapon. Pero ayaw mo kabalaka, kaya tagan ta mog overtime pay. Salamat kayo, Ma'am Joy. Oh, Irish, wa ka malipay? Wa, ma'am. Kay may sabot ko karon pero alas 2 na. Oh, mao ba? Sorry gud kaayo, Irish ha. Ano ikaw ba na nga ipasaylo ni Iris? Buang mabiyana? Sige, sisentihon da. Ayaw na lang, Nestor. Kay lisod ba yung panggitag trabahante karong panahon na? Lisod panggitag trabaho. Sige lang, Joy. Mag-isulti niyo, Iris. Kaysa may dili sa puton. Imbis makalakaw ko, makalakaw sa tawa na hinuon. Mamay mo ba? Ay, papaytag mga liho ka doon na. Masabtang ng Joy. Nga naman, madlo ka? Sus, ni mo bayan na ka. Maglagot tiri ko di mo na. Sige, paglagot ako, Nestor. Kay nagmar ka bahala na ba ako ini akong kahimtang, naghihimo ni mong kirida. Oh,
Tingali ba makapanguros kag wag to o ha kung ako mismong musulti sa mga asawa nga may relasyon tando ha? Sige, sige. Buhata. Kaya di ko magduduha pagpatay ni mo. Gusto kang gubuo ni mo relasyon? Ang akong pamilya, ha? Suway! Hadlukan sa. Kung hindi kadlukan eh. Buhata na yun. Buhata! O sa'yo mo ipabuhat ni Irish, Nestor? Ha? Ang pagkataon sa pagpangumpra! Sa pabalit sa mga baboy sa itong palitanan! Mao ba? Ni mo. Bitaw Irish. Aron sa ingon, pwede ra nga ikaw mo uban ni Nestor sa pagpangumpra. Sige, Ma'am Joy. Magkat-on ko. Aron kami ng duha si Nestor ang magkuyog. Kami ng duha si Sir Nestor ang magkuyog sa pagpangumpra. Rain, dugay pa kang mahuman di agkaon? Dugay pa. Binang cellphone na mo, be? Madyo ni nakalangay naman sa pagkaon, uy. Yote, kaya na ko'y tanaw. Ang bilagi na. Binagsilpon ako ti Amy, sambi na. Ambis mata ni mo. Ay, paghilak ba? Tita, magka oy, bad magka. Bad ko? Unyay mo mama, buutan, ha? Buutan ako, Mama Joy. Hoy, Eris! Ano nang hilak pa ng bata? Kalagot ng bata, uy. Ha? Ay, luma na! Kapit na ba sila si Ma'am Joy o Sir Nestor? Kaya pahilom man na. Kaya kung di na mo hilom, madapatan ko na siya. Iris! Ma, ba nakisulti ni mo, Ma? Unsa man ka na, Baby Rain, ha? Bawat to, si Ate Iris mo iPad. Ha? Nga naman, unsa man ka niya? Yung ibawi ang kusilpong nagduha ko email ganina, wa. Tanaw ko sa lida. Unsa? Ano na kumurot ang akong food, Ma? Uy, mao ba? Next time, kung magkaon ka ni, dili magamit sa cellphone, okay? Ina ko, ate, Ma. Kita lang pagkaon ako kung pamos papanistor, ha? Ngayon mo na lang pag yung ko, Ate Iris, Ma. Unsa? Daghan na tagyo na una. Musabay pagid si Irish. Kaya ka naman dahil, Joy. Dili naman kanahan si Ray niya. Og daghan na sad ang reklamo niya. Daghan ang mga kauban niya nga mga tindera sa karnihan. Na kung manugo kuno sa siyang mga kauban, mura na kunog amo. Unsa? Sa may atong buhaton ini Nestor, uy. Dili ko gusto gubot. Dili ko gusto kasamok. Kay makabisit na sa itong negosyo. Unsa ka kung prangkahan na lang nimo si Irish, napapangitaon na lang sa laing trabaho. Kay daghan naman nagreklamo sa iyang kinaiyakod. Ako yung mga istorya niya. Ikaw gyud. Nga naman, dili ka makahimo? Makahimo eh. Ayaw lang reklamo, Iris. Ako na bahala ni mo. Di ka pa rin. Di, kyod. Kay mabdos pa ako. Unsa? Mabdos ko. Uy, ikay amahan. Pagtaro niya. Ako kay abahan na na. Hala, kisa man di ay. O may line locking na kagamit na ako. Mabdus ka. No. O kay may gusto sa imong asawa nga papahawaon ko din sa inyong teritoryo, okay ako. Basta, papuyon ko ni mong dakong bay. Oh. Kanay hayahay. Hayahay na kay kong pagkabutang. O may maid unya ko, Nestor, ha? Ang kapiya sa budag di man eh. Oh, kung di ka, moabot ang adlaw nga mahibaw si Joy nga mabdus ko ikay amahan. Ay, nagbuhata. Sige. Matuman ang tanan mo gusto. Kana ba? Kaning gipatawag man kunin mo, Sir Nestor. Oo, Jovin. Hi, Mas. Ma'am Joy ni mo. Naas tindahan, Sir. Tagatiman sa mga mamalitay o karni. O sige ha, dawata niyo, Jovin. Huwag ihatod na, ini mong address. Kwarta? Pila man ni, Sir? 20,000 pesos ha. Pagdali. Kaya mga nakay na sa Iris. Unsa? Shhh, hinay. Bisag unsa, hinay. Sir. Hinay yung tingog di mo. Sige na. Pagmotor lang, araw badali ka. Katultol ka ni Depita, di ba? Okay na. Larga na, Jovin. Ngain man din si Nestor. Tuwa sa ila, Irish. Oh, dawatan yung kwarta, 20,000 pesos na na. Mga anak
Ako, nilang ko niya sa ospital. Hibaw bitaw ka nga. Dili makasibat si Sir Nestor. Tinaas Ma'am Joy. Og nahibaw pod ka Irish. Nga kirida lang ka. Ay, kung inaanas pagsulti, agay, tamparusun ta karon, agay! Maring magawas na ang bata. Unsa? Ay, binuang niya. Bi. Ako na idani mo sa ospital Irish, bi. Taxi! Taxi! Mag 1 year old na po ng atong anak. Kanusa mo na to siya pabunyagi ha, Nestor? Ang paunyagi na na. Bisag hawa ko. Sa? Nabuang nagit ka, Nestor da. Gusto gid kang mabungkag ng imong pamilya ha? Sulti! Ikaw ba? Ikaw di ka kakubidyahan eh. Dali, bi. Tinao naman ka ng imong Di ha, oy. Hagpay ra ning nitinaw, ah. O, kung na. Bi, hugaw-gawan to ni. Lubugon to ni ha. Nestor. Namumuray na si baby. Mas maingan na bata sa Rain? Piyasa din mo ang amo anak ni Joy nga, Rain? Umayon, Nanay ako. Buangan din ka ipaulpot ang maniman ipaulpot. Unsa man kini mga resibo sa ospital? Ngan man ni Irish ang nakabutang sa resibo. Unsay buti pa sa buti ini? Nestor! Nestor! Ano, Joy? Ano kayo kinapitakan ako? Ano ba na? Nakitaan ko kining mga resibo sa ospital. Og nga ni Irish ang nakabutang. Ha? Unsay buti pa sa buti ini, ha? Nganong naaman mo kining mga resibo? Og di apay usa ka resibo nga mga gamit sa newborn baby? Nanganak si Irish? Joy, pasalo ako. Nanganak si Irish ang ikayamahan siyang di anak mo ba, Nestor? Mao ba? Mama Joy, nakita ko sila sa Papa Nestor at Ate Irish ang nagkakus-kakus. Giblab silang duha. Tinuod ka na yung kisulti ni Reyna ko. Tinuod ka na ay. Animal ka, Nestor! Animal ka! Hayop ka! Ngano nakahimo makanako ini? Ngano nangita pa pagkaglain? Unsa may pagkuwang nako, ha? Unsa? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Noel. Ginaingon, ayaw duwai ang pagbati sa babae. Ilabi ayaw kinig pahilaka kay makagaba kini. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi. Gadi na ako mahimong mahikalimtan. Hello? Hi. Kinsa ni? Ikaw? Kinsa man ka? Tubaga sa ko, kinsa ka? Kung tubaga og pangutana. Wa ko'y time nimo. Gusto lang kong dunay ka istorya. Pangitaglain ka istorya. Ay kung disturbo ha. Uy, lingaw babayahan na da. Kinsa ba kayo nagkatag niya sa akong number? Bay, sikat baya ka kay mutaba mo ka sa imong programa sa radyo. Ka na mutambag ka ba? Di ka bang mutambag ka? Ako'y naghatag na. Ha? Ikaw rin ba ilil? Nganong taong ka eh? Kay bawag na siyang minyo na kuno sa. Ay sus. Hangul ka oy, bubuang. Hangul. Pagka ni mo eh. Saan ko'y laing na hununaan kay maayo makabtambag mo. Oy. Sa tanang kailan nimo ako gyud ha. Bay, di ko gusto nga masamok ang among kaminyo ni Jill. Okay? Oy. Sorry lang yung kay baya. Ang tinuod lang. Siya may nagpili sa number nga akong gihatag niya. Laban na yun sa dihang nakakita siya sa imong naong sa Facebook. Nga, iyan yung gipangayo. Hastang akong FB bay. Imo pang yung giapil, gihatag nimo. Sos, kita kay karitong nagtagtok-tiktok ay, kadahana ka. Nganong giapil? Sorry na yun ba? Sorry yun kayo. Ay, bida biya na bay. Deactivate to na ko ba yun? Ang akong Facebook bay.
Di ko gusto nga mag-away mi ni Jill, bay. Love, gi-deactivate mo ang imong FB account? Oh, love. Kaya nga naman. Di na ko ganahan mag-Facebook, love eh. May. Hmm. Kaya nga naman ko na, B. Basta lang, good. Kaya may gitago ka sa. Usay. May gitago ka, og nahadlo ka nga masakpan ka, maong gi-deactivate ni mo imong FB account. Di na mao, love. Nagpataka, love, eh. Di na mao ang rason. Sige, sultihin ko sa rason. Ang rason. Okay. Sabi ni mo, wala ko ganahe nga mag-FB ko. Kay? Dagang mga fake news, eh. We. Mao Sure. lagi. Bahala ka di alam kung di ka mutuon ako. Basta kay mao na akong rason. Ayaw, pangitag lalaking minyo na girl, ha? Ganahan lang ko ni Noel kay maayo mo tambag. Kaya katong namati ko niya sa iyang programa sa radyo pa. Mura kong naiko sa pana ni Cupido. Girl, huwag kailapan na oy, kung mabugnuan ka sa asawa ni Noel. Ina kung baka ako niya. Nga akong cellphone ni Ray. Uy. Maumning numero ang nanawag na ako. Sa muka yun eh. Love, tubagan na. Saba kayo. Ako ni Iop eh. Kisa man to nanawag ti ay. Listener siguro to. Tuog na tagbalik, Jill. Bye. Well, kita ka trending ro sa FB, ha? Saan mo nagpagkakita nga gi-deactivate man ako akong FB. Kaya nga naman Bail, sa may balita ron, ha? Tubang babae nga, naibog ni mo ba? Ni active magkiko ba? Usa? Suma pa sa bayod ng amiga nga nag-interview niya sa media people nga ang kinungdan ko nun sa iyang pag-attend o hikog. Mao ikaw! Hala! Gibidyon ko ni mo ako gudahon? Hala, gibidyon ni mo nga ano! Gabag siya? Kasalit ang bayana. Di-apil-apil mo taong kuha. Uy, ko pa ni mo ba? Aron di siya matay o dili siya maghuna og hikog ba? Ha? Ami taon-taon tos agi siya ang pagbag taon niya. Uy, sa imong panga tik-atik ba? Sa ingon anak? Inara lang pagi, baluwa siya. Matuwas pag yung kag tao, nga dili mamatay. Bail. Hi. Ikaw? Sana. Happy na ka, Geraldine. Yan ang imong gipangandoy. Makita ni mo sa personal. Ay, kay ko ba yun? Noel, thank you, ha? Gigakos ko ni Mayo. Nga ba tagdugay naman ka muli, Noel, ha? Ay, kung ing nga overtime masag ka. Unsa magirelasyon ni mo anang fans ni mo nga si Geraldine? Wala, boy. Ay, ako rin nang giamaman suicidal kay pangutok ba yan, ha? O naluoy ko niya, love. Mao ba? Bantay bitaw, ha? May relasyon gani mo duha. Dayon gyud nagkamatay babayhana. Usa? Dayon, Noel. Uy, mingaw mo lagi, Geraldine. Kayo man ko lang bisita. Ikaw naman. Sud. Uy, kasi siguro ni mo. Nindot gigi kay kaglawas, Geraldine. O para imo ragid ni Noel. Uy, Geraldine, gigakos mo ko kunimo. Unsa ka, Noel? Geraldine, uwa ni sa atong sabot. Kay bawagi ka, dako kong minyo, di ba? Gusto makasasa kong asawa. Bahala na. Sik. Please, Geraldine. Nadili ka. Naghubot. Abi na ko, tila ining ako lakas. Geraldine. Minyo ka, basi. Gana. Ay, nabuang naman ka bayana ka. Uy, ganong sa minyo, mangyod ka ni Patol. Uy, huwag ka ba mangyod ka pagpuyo? Gusto nagot pa yun. Love na ko si Noel. Lagi, love ni mo. Pero may tagya na maguling taon siya. Uy, bati ni mo, Geraldine, uy. Wadi ko kayo ni mo, girl. Ayaw lagi sa kawaya. Sir? Geraldine! Ayaw sa kawaya. Gawas na, Geraldine! Oh no!
sugar sa Walfi! Mahal na ko si Noel. Agay! Tama priso? Ikihata ka mabayhala ka! Okay na ka, Noel. Mapriso ko. Tus ko. Ha? Mao ba? Ito na sa prisuhan ipakatao ang bunga sa inyong pagkamalong ibon! Salamat, Jela, nga. Wa ni mo dayon na ang pagkiyakan, Geraldine. Basta tumanang imong gisaad nako. Nga di na ka makikita niya. Ug muundang ka na sa imong trabaho. Oh, tumano na ko ug buhaton ko ang tanan mo gusto. Usbon ko, dagan kayong salamat. Nyawel, saman, tabo yung diya ngayon tabo sa. Unsa ka? Hindi ni tabo day. Matay sa din ay. Si... Oh, ikaw siya! Unsa? Unsay imong gisulti? Mobilar ka? Unta, Jill. Di, Jill, sige na. di lagi ko musugot. Ayog ko og balik ang akong utok, Noel. Gusto lang ko makakita sa haya ni Gerald. Hilam! Paita ni May. Ako mo ipait? Nagpasalamat ka. Nagpasalamat ka nga wala ko ikiyas, Geraldine. Unya karon nga gusto kang moadto siyang haya? Well, makuisad ka, uy. Ay, ako sa gitig maayo. Kay magpakamatay sa ko. Lubong na si Geraldine, Baywell. Ay, Ay, kamakatod siya katapos sa adlaw. Ay, saon man nga. Ko mo kay si Jill kung muadto ko sa haya. Sa mutas pagatod sa lubong. Luoy kay siya kay Pel, ang inyong anak. Ako'y mahimo, eh. Binumbay. Oh, ngano ka nga doon na babae nga bisag hibaw siyang inyong lalaki pero mahal lang magyapon. O ikaw ba? Bita, syutira yun mo sa? Bita, bababdos kag laing babae, bili para ko ni boy. Tulo na ba? Tulo ka magawan. Bita, Bay, lipag na ko. gugma nga way kagawasan ang mugilano ni Geraldine. Og igo na ako sa paghandom. Gihaya og gilubong si Geraldine. Wa gyud ko makatambong. Gugma nga way kagawasan nahitabo na ako. Ug mao na to mga listeners no, atong Palmay Drama Compilation Part 124. Og nalingaw jud mo mga listeners no. Salamat kay sa inyo ha. Sa inyong kanunay jud nga pagpaminaw o pagsunod sa atong mga drama. Ug katong wala nang skip sa atong mga ads no. Salamat jud kaayo sa inyo ha. Sa inyong kanunay nga pagsabot kanako ug labi na katong nag-comment, salamat kayo nga na-appeal jud sa atong pagbasa, sa atong pag-vlog sa atong part 124. Og nanasad tay gi-edit mga ka-search no. Upload na po today na to, basta makaabot ni sa 1 hour, upload na po dayon na to no. Para masunod-sunod ang atong upload day no, mga listeners. Ug usbon jud nako pasalamatan no atong og akong pasalamatan pag-usab no, atong basahon og pasalamatan atong i-shout out no tanang ka-comment sa tuwa. Si Kati Bando, shout out nimo diha. Si Dilsam 99 diha sa Hong Kong, shout out nimo diha ma'am. Si James Panyola diha sa Canada, Montreal, shout out diha. Si Judith Sakia, shout out. Jude Plistico, shout out. Shout out po nako si Joselito Salva. Si Reggie, shout out. Si Virgilio Balanay dahil sa Surigao Sur, shout out. Topir Valdez, shout out. Si Jerome Lerna, shout out. Si Sugar Santos, shout out. Analisti, si Rodrigo Balye, Richard Isco, Mitasio, Annalyn Brownie, Isabel Sirna, Oscar Abedog, shout out po no. O si Nina Castro. Kung mao na ito mga listeners no, tanan ga comment sa ito atong gi-shout out karon sa ato ang part 124. Ugos mo na ko mag-listeners no, pagpasalamat sa inyo ha, sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa ato ang Palmay Drama. Ugos mo na ko mag-listeners, daghan jud kay salamat.